What's up guys? So for today's video naana po tayo gi-rescue karon. Mirage G4. Bago pa kayo ni guys. So ang problema ni is dili na siya mo andar. So karon guys, nata karon diri sa Lapu-Lapu. So atong start guys. So dili gid siya mo start guys. So okay raman sa dayang battery. So kusog raman kayo ang iyang redondo. So karon nato ni siyang scan. So mao ni ang nakita nato guys nga error code, which is fuel information problem. Sa atong na-observe sa diri guys sa iyang dashboard. So kita mo na guys sa iyang fuel indicator. So ga-blink-blink day siya. So murag empty ang iyang fuel. So mao na siya guys. So karon guys, among gisuwayan og butang og gasolina. Kay basig na empty ra ni siya no. So atong gitubilan diha og mga 4 ka litro. Ya atong i-observe guys kung effective ba ni siya or mao lang ba gihapon. So start na to balik guys. Wala jud gihapon. So karon guys among giukab diri ang iyang fuel pump no. Ug mao di among nakita gyud. So naputol ang wire guys sa iyang fuel indicator. So mao na nga dili na niya ma-detect no. So karon guys amo na siyang gisumpay ug mao na ni ang resulta guys. Nakaandar na gyud siya guys. Nibalik na sad sa normal ang iyang fuel indicator display. So sobra katunga pa day ang iyang gasolina guys. So mao ra jud hinungdan guys nga dili siya mo andar. So ato na siyang na-solve.